Iyang ipangay pinagi ni Kristo ang Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos na Ama, Diyos na kung ayaw magagawa sa tanan, ang ayaw matarong gayon na magpasalamat sa kanimo kanunay sa tanang gabi. Sinabi ni Hesus Kristo ang Ginoo. Kay sunod sa kabatan kadlaw sa paglitan niya sa pagkaon sa yutanon, isantos niya ang balantayin sa puwasa o sa pagdugtong niya sa kita sa yawa, nagtugtong na mo mga pagkakong bato sa kabong sa lautan. Parang pinagi sa unsa